Tulo ka minor de edad nga giingong responsable sa pagpangawat og mga baterya sa mga sakyanan ang gisignit sa mga sakop sa Talisay City Police Station. Matod ni Lieutenant Colonel Marlo Cunag, ang hepe sa Talisay City Police, nga tulo ka mga gireklamo ang ilang nadawat gumikan sa pagkawagtang sa baterya sa ilang mga sakyanan sa Barangay Tabunok ug lagtang ug nasuta nga mga minor de edad ang nagpaluyo nini. Ang tulo ka mga bata nga lalaki nga nagpangidaron og 11 anyos anaa na sa kustodiya sa City Social Welfare Office sa Dakbayan sa Talisay. Yung mga ni-report dito sunod-sunod na may mga nawawalang mga batteries sa mga ELF, kanang mga multicab, kanang expose ang mga batteries ba nawawala sa area ng Tabunok, Lagtang. So inahanap namin, all the while the suspects are minors. So nakuha natin kanina. And then we also found out na they are also being used by syndicates to sell drugs in Mananga.